Iman ka, tulo na adlaw ang bata na to. Kung buot subayon, nanatay. Noy bimil. Bastang lumiah. Berta! Sir? Ugma ha? At na ka sa silong. At giusa si Sining. Ayaw usap pasod na sa gate. Tawag ko kung abot na siya. Ano manangit pa man ko? Nga, kibaw man siya nga magkapulik ko sa mua. Bisag karon dahil hatag doon ako nimo, way problema. Uy, sad. Pananghid, sad, ha? Mas maayaw nang mananghid ka. Wala pa nang hiray. Bisag karon dahil hatag doon ako nimo, way problema. Kibaw ka, si TC o si Martin mo'y angay mo alima atong bata. Kay wa sila'y anak. Unsa ka ba, oy? Ya, unsaon ni akong gatas. Ilabay ko ni. Ay, labay nito! Pasensya sa ka kung adal sa kaputo mo. Ay, kadiyot nga naman. Saan mo doon? Tugon mo sa papa ni mo, di ka pa sa bulol. Doon na siguro siya gusto isulti ni mo. Ato lang paaboton, ma'am, ha? Suko ba kayo siya ni mo? Hindi kayo, ma'am. Ayaw paabutang mo dapat ko nimo. Kay hantod karon niya pa akong pagbati. Ang inalis nga sa akong pagpangga nimo. Nasailuanan ko pa. Ayaw nila ng punga. Kay gigamit na sa mga makasala aron sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Ayaw na paghilak. Ay nilang pagpangutana kung ano. Basta anihe ka din hipuyo. Makahimo ka sa pagpangayong pagkaon. Ipaatiman kung gihapon ikaw sa mga sulugoon. Di ka supakon pa. Di ka supakon tugod kinagasa ako. Makahimo ka sa pagsuri-suri sa gawas. Apan sa pipila lamang ka minuto. Ihatag ni mo ang tanan. Pero, huwag pamantalaan, huwag telepono, huwag radyo.
siding ninyo sa silog. Bantayan ninyo nga dili siya magawas-gawas sa dili takdo nga oras. Hatagi ninyo sa tanang gikinahanglan. Pagkaon ang importante. Usa ka oras sa buntag nga makagawas sa siyang kwarto o makalakaw-lakaw sa lagwirta. Apan ayaw ninyo tuguti nga makasaka sa dinhi o makagawas sa lagwirta. Matimana na ni mo, Birta? Sir. Nis, marikausa. Walay laing magkaduol ni Siding. Kamurang duha ni Birta. Makahimo kung istorya ni Siding, apan dili magdugay. Dili niyo siya hatagan og telepono, pamantalaan ni radyo. Kung dunay suwat para niya, ari ihatag nako. Nakasabot mo? Oh, sir. Di na ko muusab sa pagpahimangno ninyo. Ug ayaw na mo pagpagkasaba nako. Timan iya akong gisulti. Ano mo na sila, Berta? Datoy, ano na siya? Pinangga mo na talaga sa niyang anak. Ano sa mga sila ron? Nakasabi suda ko si Inday. Muna akong pagtuong. Kung sa makaya sana Inday, Berta. Wa lagi kong kahibaw. Wa saday ka mangutana. Uy, mangutana ka? Ang patilaw ka kasaba? Kita man kayo babantay yung kita lagi. Maikob mo kung mangutana. Si Inday ka noon. Basta maikob ko. Lagi si Chareng akong gitanyagag tagsagat to sa adlaw balibad man ingon siya ang iyang gusto sinimana Anya. Sino yung ni Charles? Di ba na? o ako siyang giingnan nga sinim kanang tagsagat to sa adlaw unya na lang ang sweldo kung makita ng inahan kung siyang giingnan na Kunya, inana aron. Asa man tag 100 ang adlaw. Nagamay ram kita sa tong pagpamasada sa gym. Be, stop run. ato lang ibalik yung bata saman Ya. Pilang siya itong baligya. bigyan ka na 6,000 saman Anya, alkansita na. Kay tag 3,000 go ang adlaw. Unya ang bata, upat na adlaw na to. Di na natin 12,000. walang alkanse ta basta kakwarta rin ta total katong suwat wa antoy siguro Sa ato pa di ay, wa na kay pagtuo atong suwat di ay. dito oo pero gaduda ko Nga naman. na hapit ng usak simana nganong wa nalukat ang bata Naunsa biya ka. Pilap lagi ka adlaw ang bata na ana to. Maningil na yun ka. Unya ka be, kung panalitan mo abot og usa ka buwan, di daghang kita kwarta.
Dako kitag madawat. Kung mabot nag-usa ka buwan, di ba? Dako lagi. Pero basig sulti niya na. Nya di matinood. Aw. Tanaw na natugod. Kung panalitag usa na kabuwan niya ang inahan, di mo pakita. Aw. Mangita ta ka ng paagi nga ang bata atog yung makwartahan. Ahay. Kipoy mo. Ambot na nila mga tawhanaw eh. Dako kisla gugmaan ng bataa. Para nila no, murag bulawan. May katarungan si Martin nga mubaton ining bataa. Wa gud may anak. Ambot lang yan, uy. Magtingali ni makabato og amo gyung kaugalingong anak. Mao lagi unta. Apan ako lang gikahibugngan. Nganong si Lucio, dili mo sugot. Bitaw. Nangisog ra bagyud yan. Natili gid siya musugot na ano na lang ako ang bata. Anya ko. Unsa may sulti ana ni Lucio. Nga dili na mo jud ko gusto nga ibalik anang bata dito sa amuha. Ambot? Sa kay kasabutan sa duha? Malagmit. Mangita sila katagan sa bata. Mangita pa man sila. Kung moadto na lang di ay sila sa DSWD. Mao bitaw unta. Iniabot ni Martin ba? Mangutan ako no siya. O kita mo ay mangitag masagop anang bata. Makakwarta pa ta. Ah, kakwarta mo lang? Ato na ini ibaligya ning bataa? Tukang mo palit ning bataa, ah? Miss, ano mo na sabi? Magod ang pangutana ni Inday. Ikaw ra ay doon ay dakang pangutana. Ako, mangutana masad ko kay gusto sad kong dakang may bawaan. Ako lay una. Ay kung gusto ka kitang duha. Ay ayaw, uy. Nag-ingon to sa sir na. Tikta pa sa og dugay ni ma'am. Ay naon sa bay rebeltang itog ta matang sa na pwede rin gusto niyang Inday. Ano sa baya ka? Sige, una na dito kung tubig. Tara, ma'am. Salamat. Ma'am, nakauna ka? Busog pa ko. Palihog lang ko sa tubig, pi. Ano sa may kuwang, ma'am? Daghan unta. Pero nahibaw ko nga. Dili mo sugod si Papa nga magpagusto ko sa kong gikinahanglan. Katagan makasata ng gusto ni mo, ma'am. Di lang ka padabato ng bisita nga di mapahibaw niya. Dili ka patagan og telepono, radyo, o pamantalaan, ug suwat. Naluoy man minimo, ma'am. Gusto man gani may mutabang nimo. Mutabang gyud minimo, ma'am. Kay maayo man ka namo. Pero ma'am, pwede mangutana. Unsa man gyud imong nahimo nga sa ni sir? Ay lang sa mong pangutana. Si Papa lang unang akong hatagag katinawan.
sir, nga dili ta katugay yung standby dito. Maulagi, kali kasaban ta. Sige lang. Ato lang siyang pagaduaon dito. Maulagi na akong manino. Day! Tes! Day! Oh, nanang pulbos og sabon para sa bata. Unya lang tong kay mahal kayo. Ha? Hinira ba ito suyang ganina? Ano man? Nagsusi lang. Naglalis mo dahil sila gabiin ni Lucio. Gusto man yun ipabawi ni Lucio ang bata. Matud pa ni Lucio na anhi lang una ang bata. Uyon siya nga kita law sa imo atiman. Apan mangita gyud mi kabinlan sa bata. Nganong mangita pamanggin mong kabinlans bata, ha? Nganong libugon pamanggin na ninyo inyong hunahuna? Ako di ay! Nahadlok lagi si Lucio. Nga basig mulayas ka, unya dadun mo bata. Ano man di ay? May ngawa pag hindi siya sa bata. Dili lagi. Dili siya gusto nga mahilayo ang bata. Kaya nakaunahon na siya nga ang bata ipalukat sa inahan. Mangwarta, gid ay mo. Pamasin ba? Ay, naglibog stoyang ninyo. Nganong na problema gid mo maayo anang bata, ah? Dila na to supakon si Lucio. Kay kami rabanduhan kakita ng bata. Ikaw sad ba? Syaro naman sad nimo, eh. Di nyo kakapasabot-an ang Lucio? Pasabdo nimo nga anhi na lang nato ang bata ug dili na lang na ipatiman sa lain. Ano may plano ninyo sa bata? Amo nang ipalukat sa inahan. Iya na nang gilabay. Unya, inyong ipalukat? Dahito yan. Naami laing plano ng bata. Naunsa man ang taon mo. Doon na pamilaing plano, anak yang. Aron makasapi, me. Unsa man? Among ibaligya. Kadaghang mamalit, anak. Doon na'y mga magtiayon nga way anak. Naay mo palitan, oy. Stila na ba ninyo eh? Dili ka mo mapriso, anak? Ano mga priso man, me? May gangawat, me. Ikaw ba, kanimong naong ba? Inurantiha, yun ni mo eh. Nga nang di mo mapriso, mamaligya mo bata nga dili inyo. Kami may nakapunit. Kamu bito ay nakapunit. Pero wa mo'y katungod nga mo baligyaan ang bata. Kay dili na inyo, ha? Saba lang, anak yang, eh. Kamiras Martin, nahibaw na. Tuwas tisi dito ah. Nengalan og bata. Nganong dili naman ihatag ninyo? Basta nagkinahanglan may kwarta. Nakagasto na gud mi. Na, gatas, sabon, katong mga uban na mong pinalit. Kaya nilang mamawi, me. Uy, naara ba gisultis-tisi na ko? Unsa man? Kung sugot ko na mo, siya na lang ko na yung hatag ninyong 2,000. 2,000? O lagi ko no. Mangayo sila sa ilahag kwarta og 2,000. Ipara ibayad ninyo. Musugot mo.